Sa kalumo adunay kusog, sa pag-ampo adunay gahom. Kababayenan nga gitawag sa Dios nga matinud anon. Women's Ministry nagbarog sa pagtuo sa tunga sa kasakit. Ikaw gihapon mo salig sa Ginoo, inahan anak igsuon na lagad sa tanang papel. Ang gugma ni Kristo makita gyudayag sa pag-ampo sa kahilom. Sa luhang nga tinago ang Dios nagalihog bisan walay makakita. Ang kasing-kasing nga mapainob sa nonog matinud-anon na himong instrumento sa kausaban sa tanang panahon. Kung ikaw kapoy ug bug-at ang Ginoo dulra, sa kababayenan nga mosalig ang grasya iyang ipaulan pa. Women's Ministry, salamat kaayo sa gugma nga walay kapuli. Sa iyong pag-alagad nga malinaw ang Diyos ginapasidunggan kanunay. Women's Ministry, padayon lang bisan dili sayo ng dala ng inyong pagtumamunga sa paglaong kalinaw kinabuhi nga bago. Dili kahuyang ang kalumo, kundili kusog nga kontrolado. Sa pagtuong nga ligon ng kababayenan mahimong sundalo. Esther nga maisog, Maria nga matinud anon, Deborah nga leader, Ruth nga masaligon. Sa lain-laing istorya usara ang tinubda ng Diyos nga nagpalig-on sa kababayenan sa tanang henerasyon. Kalimti ang imong bilis sa mata sa Dios, bisan walay palakpak sa tawo. Ang langit nagaselebrar sa imong buhat. Women's Ministry, salig lang sa Dios nga nagtawag ug nagpadayon. Ang imong pag-alagad mamungga sa gugma pagtuo, kaluwasan sa daghang kasing-kasing para sa tanang kababayenan. Kitawag gihigugma ug gigamit sa Dios. Padayon lang anaa siya kanunay ikos.